Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Bueno, karon mo tana ko. Kinsay may pusil sa akong anak? Istay? Kinsay may pusil? Tao man to nga nagmaskara, sir. Nakaila ka. Kung kinsa siya? Wa, sir. Sukad sa akong pagkatao hangtod karon. Ngayon ani ng akong edad. Kadto pa manghigayuna nga makakita akong tao nga nagmaskara. Buhatag ko 1 million pesos sa tao nga makatudlo. Kinsa mo nagmaskara? Ha? Si Rafael, o sa kamilyon. Usa ka milyon ang ako ihatag nga premyo. O kung ikaw magkatudlo, kinsang maong tao nga nagtakuban sa maskara. Dublihon ako. Himuon akong 2 million pesos. Si Rafael, Manang? Mangutana lang ko. O sa mahinungdan nga, giposel si Federico. Unsam din nahitabo. ayaw lang mo kasuko, ha? Pero, maon yung tinud-anay nga nahitabo. Nakadungog na ka, Rafael, darling. Abusado lagi ng anak ni mo. Bueno, istay. Punan ko ang bayad para sa damage sa imo mga tinda. Punan ko og 20,000 pesos. Oy, hala. Ay, dako na pod kaayo, sir. Ay, pagunahuna na dako. Ang importante, nga mapunan ang imong puhunan og ang ginansya. Sir Rafael, Basta timan paning kamuti nga mailhani mo. Kinsa ang nagtakuban sa pagmaskara? Kinsa ang nagmaskara, ha? Kay doon na kay premyo gikan ka na ko. 2 million pesos. oh, sir. Oh my God, Rafael, darling. Muna mo gana pag-ayos, Federico, tungod kay kung siyang daot ang binuhatan, imo magong tabunan, pinaagi sa mong sapi. Marga, darling. Bugtong ko anak si Federico. Kinahanglang panalipdan ko siya. Abusado lang ginang anak ni mo, kanas Federico. Liman ka anak mo kaon, dili mo bayad. Unya mang hagis pa. Guwang na to sa istay, pero iya pa yung kitang paros. Pero aron dili siya makareklamo, imong gihatagan og dakong kantidad. Aron sa ingon, maikog siya nga mo reklamo. Tungod kay gitagaan nimong sapi. Marga, pasagday lang ko. Akong anak ang akong gitabangan. Nagpakabana lang ko. Pero okay. Okay, fine. Imo kami ng kwarta. Wa ko'y mahimo. Marga. Gitagaan ko ni Sir Rafael og 35,000 tanan. Napunan pa ang akong puhunan. Maikog naman sa kong reklamo pa. Ug labaw sa tanan. Katong iyang giingon. Nga kung akong mailhan kung kinsa tong tawhana ang nagmaskara, iya kong hatagan og 2 milyon. Maayo untag mailhan ako. Kay pagkatako na kong swerte. Kung ako ang makaangko na sa maong premyo, 5 ka na, 2 milyon pesos. Tinood ka na di? Are you true? Imong premyohan og 2 million?
kinsa itong makatudlo sa taong nagmaskara. Yes, Federico. Oh, yes. Huh. Magpahimo tag paybaw dali. Aha. Pahimo tag paybaw na. Nagpahimo na ko akong gipatarpulin. Labing mayo dali. Labing mayo. Kabantay ka? O hangyo kalwa, doon na lang ko ihangyo kanimo, iyo. Unsa man ka na? Dari. Unsa ka na imong ihangyo na ko? Ayaw pagpalabi si mo pagkagarboso. Oh, shit. O siya buso. Mao ka na isulti ni Istay ka na ako sa akong pagsusi dito. Gibayaran na ako ang tanang damage dito. Oh, Daddy. Thank you, Daddy. Thank you. Ayaw pagpasalamat. Ang ako ba nga kang magmatngon. Pasalamat yun, Daddy. Nga, pinangga pa ko nimo. Kabantay ka na? Iyo, ako adik. Dili kay ang imong batan ong marga. Moray imong panggaon. Oh, Federico. Dari, angay ka magbantay, ha? Ayaw pagkumpiyansa ng marga. Gano man? Basin og hiluan ka na. Unsa? Ako? Hiluan? Oh, kabantay ka na. Hiluan ka. Aron siya na'y makaangkon sa imong bahandi. Federico. Ayaw kita kang pasangil, Federico. Uy, marga. Anong kontrahan magyukunin mo, Federico? Concern lang ako. Bantay ka na. Ha? Ngano? Gilad ba? Katungdanan ako ang pagbantay sa kong amahan, akong dari. Federico, gipangga na ko ang imong amahan. Oh! Atik! Federico, Ego na, ego na ka mo niya na. Marga, ay, dali na. Rafael, ang imong anak. Dali na, gari. Di ko gusto nga maglalis pa ka mo. Dali na, dali na. Okay, dili. Tama na ang imong vitamins ha, darling. Vitamins pa. Maro yun ka, Marga. Maro! Masinog na sila diha. Oh, oops. Gusto na. Gusto pa ko mainom. Wida, sige ka ginom, mapakong ka. Pakong? Ikaw ba, gusto pakong minom. May lami. Bantay ka. Bantay ka? Bantay ka. Bantay ka? Bay, tagay may dog. Butilya, be. Dog butilya, dre. Bahong Sukad ba? Karoon mo kita ni mga minom-minom ka. Ano ka? Mao gani. Bahong ako sa kong kay upos. O ingon man kalagot inting. Bida, ayaw anak charity. Ibo ka, bisa ko sa ako kunahon na, no? Maglakot yun ko. Ipicturean pa me. Som ning waiter ni tuwan binong ka waiter. Ikay hubog, duwag butilya, dre. Sir! Ginaw ko masayop. Narang motor ni Bayinting. Salamat daon. Niyara dahil sila diri. Nagyod. Silang daw si Charity. Nag-inom sila. Imo ni baso, ako ng sod. Salamat. Toast ta, toast. Toast. Tleng! Okay. Inom tayo, inom! Pwedeng makalingkod. Uy. Sino ka? Pwedeng makalingkod. Si Bay Abel. Bay Abel, ikaw na. Di ka sino ka, ha? Inting, Day. adto na ko. Oh, ayaw, ato na ka? Adto na ko. Ay, sakit ko, ato di. Ay, Charity, kariyot lang. Kariyot lang. Ayoko kuniti, be. Magsulti una ta. sakit. Tamparos Sakit mo ko nimo. Ang limbawt ang akong balihibo nga imo kong gihikap. Charity,
Kayo sa ka magpamiyembro sa LGBT bayot? Oh, ay. Scratch! Wa na ta, klaro? Quits na ta! Oh, Charity taon. Kano ko sa kong pagsalik ni mo? Bayot ka, hindi ay? Huh. Excuse me, bayot! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!